mo na. Kaya bugat ang imong gitudlo karon. Yes, bugat gid siya. Kaya dili pa bugat, natural, medyo murag kanana nga ise. Pero kaya bugat, bikin ko di mo nga magantuo, nga di mo palo, kay gusto ba kasi Ginoo. Ato siya question nga, ato ba siyang i-judge nga, unsa to? Di as pangutanan ako, kung panalitan makatong doktor, kung panalitan di po mo atong doktor, naabay question anak, hukom batanga siya wala, di malamit kay atong doktor, hukom batanga siya. Ako ba sa nakasaya kay lisod mo kayo? Ang agong tuban, why hukom sa karamatan. May hukom. Kaya natin ha, ganara imo benepisyo sa imo pagkakotoo. Kaya kung ituano nimo ang imo kisulti, pagka-benefits ka, kaya natural, naama kay truth power. Kaya inoong gagahom, imo gawin na sila isulti na po eh. Kung dili ka nimo, buhaton mo na, dili ka imo pa-ingerno. Kaya ang pagka-ingerno, kaya lang, pagbuhat yun din mo, o kanang pagbalik sa sala nga katon, sala nga wa pa ka mamutuo. Okay, sige. Ako na pud kay kwando karon, klaro na pud last na pud nako karon. Iya man gud isot ang ato ay otoridad man pud sa ato kapag kamang totoo. Sumoto yang giingon nga kung dili siya makaadto sa doktor, o dili pud siya maadto, ma-judge ba? Ako nan ko. Ako mga kaisunan, kay nakaagi mo ko na nga nato kog doktor. Pero labaw sa imong kasing-kasing o labaw sa imong hulhuna, mas labaw nga doktor ang Dios. Mao ko na akong ginahuna sa diha nga pa-doktor ko. Kabalo mga kaigsunan, was matukog doktor, nag-aampong maaladaan. Nga Lord, giyahi ko, Lord, giyahi ang doktor, Lord, ikaw na'y bahala sa among paglakaw. Buot pasabot mga kaigsunan, nga niato ka og doktor, apan labaw sa imong sulod sa imong kasing-kasing o sa imong hulhuna, Dios ang lugiya sa imong. No? Kaya naman, sa amo ng experience, no? Ningon ang doktor sa human niya og opera. Nga naatoy yung operahan nga mas bastog pa sa iya, duha sila o siya luya kayo, o siya nakaagi siya o dialysis, o ang isa wala. Apa nag-expect ang doktor, yun ato nga siya mawala. Kay tungod kay gikan siya sa dialysis, kay wala pa siya pasyente nga dialysis nga napulit paghuman og opera. No? Apan mga kaigsunan, mo na kong giingon, nga mas dako og tabang ang mga pag-ampo sa tanan ng mga kaigsunan. Mas dako og tabang kung unsa gyud ang imuha naa sa Dios. Kay siya gyud ang milagro. So mo na mga kaigsunan, niya ang tungod ka ang doktor. Kay tungod kay ang doktor, siya man pud ang ihatagan og katungod sa Dios nga may maayo sa imong pasyente, sa mga pasyente. So mo pasabot pero labaw sa imong kasing-kasing og sa ako, labaw sa akong kasing-kasing og sa una-una, unsa man ningon ko nga, Lord, ikaw lagay bahala sa kanan. Nga ikaw gyud mo ay pinakalabaw nga dugtong sa among nga kinabuhi. Kaya naman mga kaigsunan, sa diha nga operahan siya, nawala na siyang panimuot, naala siya sa panakanindot gyud ni dapit. Og niingan siya nga, sa diha nga nito na siya, nakita niya ang mga nagtapok-tapok ng mga tao, mga puti, no? Mga puti sila og nindot kayo malugar. O ang iyang huna-huna, dili huna-huna dili sa kalibutan. Ang iyang kamingaw, dili parihas kamingaw dili sa kalibutan. No? Ningon siya dito ningon siya, Lord, mao na kami ang langit. Og naitubag sa iya ha. Ningon siya, o mao ni ang langit. Siya nga, Lord, mao na kami ang langit. O mao ni ang langit. Okay na ko din. Og nasubong ko na mga kaigsunan, kay okay na kay biyaan niya. Mana ko wala di kami nga sa mga kailingon ni katungki. Og nitubag siya, ningon siya nga, dili man good kay ngano. Lahi ang akong pagbati dito nako. Oh, mga pasabot dili gyud ba ako ang Biblia. Dili masala nga lahi gyud ang akong pagbati dito gyud. Kay ningon man siya lahi daw ang iyang pagbati. Isa na hinumdum ako sa inyo ha. Nahinumdum ako ko nga ako anak sa gamay pa. Pero lahi ang akong pagbati kay ningon ko nga okay na ko dinhi. Pero niingon ang nitubag ang tingog ningon siya nga ayaw sa balik kay naay pa nang hinahanglan sa imuha. O, di ba? So, yun anak mga kaigsunan, no? Otoridad na to sa tuwang pagka-Kristohanon. So, kay naglami lang ta, so sunod Domingo, ato gihapon, ipadayon. Kay aron nga mahimot ang likod yun na pagkaanak sa Diyos. Nga walay pagduha-duha. Dili na ba na magduha-duha? No? Wala siya rason nga na magduha
ang Ginoo magpaanan manindog ta mga kaigsunan. Pagtapos praise God, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Praise God, hallelujah, hallelujah. Lord, amahan na mong anak ka sa mga langit. Dalay kong Lord ang imong ngalan, Lord. Salamat Ginoong Diyos sa imong mga pulong, Ginoong Diyos. Nga Lord, ang imong mga pulong ngayon, Ginoong Diyos, maugay kinimulikon sa among pagkaanak sa Diyos, Lord God. Tingnan imong mga pulong, Ginoong Diyos, ang misali kong ito, diha kanimo, Lord, nagigugmali kanimo. Imong isipon nga imong mga anak, Diyos, o Diyos, o imong hatagan o otoridad, Ginoong Diyos. Sa mga nahingapin, imong mga grasya, Lord, imong kanang ipupong ka rin kanamo, Lord God. Lord, salamat niya ang mga otoridad, Lord, nga amo ka nang maangkon na mo, Lord. Nga niya pa kami, Lord, nag-ipugno din hining kalibutan na, Ginoong Diyos. Lord, salamat niya na, Lord, hallelujah. O Lord, ako nag-aampo diha kanimo, Ginoong Diyos, nga ikaw maghahatag o klikon sa mong kinabuhi. Ikaw maghahatag o mga kaalam, Lord, na maayo mapanabot sa mga panghuna-huna, Ginoong Diyos. Nga ang imong mga pulong, Lord God, amo kining masaktan pa kayo, Lord, hallelujah. O Lord, amo kining makinabuhi diri sa among kinabuhi, Lord God. Amo kining bitbiton, Lord, sulod sa among kasing-kasing, o sulod sa among una-una, Ginoong Diyos, nga ikaw, dayon, nakapaluyog, nakagunit sa among kinabuhi, Lord. Nga Lord, ang among kinabuhi may subay kayo diha sa imong alagyan. Na ikaw na nga alayon imong mga pulong, Lord, nga ikaw ang dalan, ikaw ang kamoturan, o ikaw ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan gawas kanimo, Lord God. Mao nga Lord, ikaw lang kayo na maamong gisangatan sa among kinabuhi. Ikaw lang kayo, Lord, na maamong piyalan sa among kinabuhi. Mao lang kayo, Lord, nga kami, Ginoong Diyos, makaida kung kinsa ka o unsa ka sa among kinabuhi. O Lord, among sinabiyon, Ginoong Diyos, kung unsa ang among ang imong ikinahanglan, Lord, dinhi sa among kinabuhi. O unsa ang among pagawion sa matag adlaw-adlaw, Ginoong Diyos. Nga Lord, ang imong malaang Espiritu, Ginoong Diyos, maugay kong kunsan sa among kasing-kasing o sa among una-una. Nga among mabuhat, Ginoong Diyos, ang imong kabuhuton gali sa among kinabuhi. Lord God, mga panalangin ka kanamong panalangin, Ginoong Diyos. Kaming panaan nga naanin sa mahala, Ginoong Diyos. Ikaw magapalampo ni Ginoong Diyos. Lord, ikaw ang kalikon ni tanan, Ginoong Diyos, nga wala'y mawala diha kanimo, Ginoong Diyos, sa imong tilan, Ginoong Diyos. Magapanalangin ka, Ginoo, kanamong tanan, Ginoong Diyos. Hallelujah. Salamat, Lord, sa imong mga pulong. Salamat, Lord, sa imong mga gabay, sa imong pagkiya, Lord, sa himok na mong kinabuhi. Ikan sa mong pagkahimok, sa mong kahagtod ko, Lord, sa mong maabot pa sa mong kinabuhi. Nalaygod ka, Lord, sa salamat, Lord, sa mga panalangin, Ginoong Diyos, sa kanay na grasya, Ginoong Atat ka dapat. Lord, dili kayot kabayaran, Ginoong Diyos, ang imong magkabayo, mali sa mong kinabuhi. O, dili kayot kini, Lord, matuplan ang imong pagkagamhanan, Ginoong Diyos. Labaw ka sa tanan, Ginoong Diyos. Mga salamat, Ginoong Diyos. Kini, Lord, akong gitugyan, isalig ng tanan, kini mga ikaw, magkapasinuog ka na mong tanan. In Jesus' name, Amen. Hallelujah. Nagkanang gyud kanindot ang atong topic sa atong Sunday school, no. Wala nga kitang tanan nga niya karon. Yatagan kita dako nga authority sa Ginoo. Ug dako kay anato mapasalamat kay wala ta niya pasagdi. Yatagan ta sa Ginoo kaalam aron nga kung unsay atong pagabuhaton, ato lang na siya sanghid diha sa Dios kung ang atong pagabuhaton iya ba kining kabubuton. Wala gid mga igsoon atong buhaton. Ang tanan natong plano sa atong kinabuhi, isanghid ng ginato na sa Ginoo. Bisan pagkudol tag doktor, ato gid na siya gihapon isanghid diha sa Ginoo. Kay ang Dios may tagiya sa atong kinabuhi labaw sa tanan. Amen. Hallelujah. Manindog ta. Din atong labanuhon ang matag usa kanato. Welcome kitang tanan kauban ang Malang Espiritu sa tubuhay nga Dios. Ug ang presensya sa tubuhay nga Dios uban kanato ni kamutagon.
Bautista, ito